Mga igsuon, kung atong sumadahon ang ebanghelyo karong Domingguha, kini ang migawas sa akong pamalandong. Words are powerful. Ilabi na kung butangan og pagtuo, makaayo, makatambal. Sa gamay pa kong bata, didto sa Iligan City, ang akong mama hilig og orchids. Dayon kada adlaw, ako siyang madunggan nga naay kaistorya. Paglili nako, siya ra usa, pero gaatubang siya sa iyang mga tanom. Samtang namubo di ay siya, iya gyud giistorya ang mga orchids. Og ang akong nabantayan nga dili ko kasabot kay naagyud puy mga bulak nga manubo nga colorful and very healthy. Nakaingon ko, basin, words are powerful. Ikaduha, didto daw sa Africa, naa daw usa ka tribo didto, nga kung naa sila'y gustong putlon nga kahoy, maghimo sila ritual. Kabalo mo unsaon? Ilang tuyok-tuyukan, libut-libutan ang maong kahoy, ug ilang sultihan sa tanang tunglo, pamalikas, mga dautan nga mga pulong. Abi ninyo, human sa pila ka adlaw, maluya ang kahoy. Padulong nang mamatay, ug sayon din nilang maputol. Mga igsuon, tinuod man kini o dili, ang atong punto is that words are powerful. Gigamit gani ang pulong diha sa tulo ka sakramento. Una, kanang magbunyag. Ang gahom sa Dios pinaagi sa pulong nga migawas, ug ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang bata nahimo ng Kristiyano, nahimo ng anak sa Dios. Through the power of words. Ikaduha, kanang kumpisal. Ang power sa Dios pinaagi sa pulong nga ug ako nagapasaylo kanimo sa imong mga sala, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Napasaylo ang tao through the power of words from God. Ug ang pinaka diha sa misa, ang ordinaryong pan ug bino through the power of words from God. Pag-ingon sa pari, Ginoo, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Nahimo ng lawas ug dugo ni Kristo mismo. The power of words. Mao na mga igsuon, kini ang atong pamalandungan. Kita kaha, makaistorya man ta. Giunsa nato paggamit kining power of words? Do our words encourage people? Or do our words destroy people? Abi ninyo sakit baya huna-hunaon nga adunay mga anak nga kanunay lang kusog kaayo manukol ug mo istoryag dautan batok sa ilang mga ginikanan. Abi kay dili mahatag ilang gusto, abi kay dili matuman ilang gusto. Mga anak nga kusog manukol, timan-e giunsa pagputol sa kahoy dito sa Africa. Ilang gitunglo, ilang gisuklan. And mga amo nga naay mga helpers, mga security guards, sakit kayo nahunaon nga basta-bastaon lang natug kasaba abi kay naa sila sa ubos. So again, palihog ko, atong tubagon kini tagsa-tagsa nato kakaugalingon. Powerful ang words. Giunsa nimo paggamit? Makaayo, makatambal sa uban? Or makapasamot na hinuog kadautan sa uban? Do our words encourage people? Madasig ba sila sa atong words? Or do our words destroy people?